Hi guys! Good morning! Welcome back again to our YouTube channel guys. So, balik ko ninyo karon. Banimin ninyo karon guys mga tong merkado karjut. Kaya na tayo kumprahan para dali sa itong gamay nga panginabuhian. So, muna na guys, agamang palihi. Minsan ko mutuod na palihi guys. Naran dyan sa taong maning kamot. Kaya masigin saan pa na mong palihig na tanang prutas sa imong lamisa o tapulan ka. Wag kasi kayo maabot sa kinabuhi. Masipay pa siguro i-agbuk ni mong apil lang punuan sa prutas. O tapuan kasi ka di ka maning kamot. Wag kasi kayo maabot. Guys to. Yeah, nakaligo na sa papagabi guys. So diya guys, ang amang kuan din yung palihilihi guys. Kundi ibutang na na mga bata. Mga prutas. So ito pa na diyang dugangan guys. Udi pa mahal ang prutas. Pero karon grabe sigurado gazid ron ganing mahal gazid ang prutas rong panahon na guys. Mamahal jud guys basta inaron padung og New Year. Sa gabi kay New Year naman. So last day karon guys sa 2022 di ay. So yan, ato na bizaan na gatong mga negative vibes sa 2022. So i-welcome nato ang 2023 guys no. So atong i-welcome nga puno sa positive vibes ang 2023. So ato na bizaan ang 2022. Guys no, so magpasalamat as 2022 guys. Kay year 2022 daghang challenge kaning abot sa atong ginabuhi. So matoy isas motoy mga rason nga nganong nagpabilin taglig-on na ning kalibutan na. Motoy mga pagsuway na ning kalibutan na. So guys no. So this is the last day of year 2022. So sulit-sulit na to guys. So mo to karos papagabi guys. Kaya na may kumprahon. So ayan. So si tatay guys nabubintaha na. Nakalakaw-lakaw na pud malagi na giingan nga nganong di magpa-check up. Kaya mahadlok, unsay kahadlokan? Dagom. Hay dagom. Hadlok pa jikag kanot, guys no. So mo nagiingan guys nga gusto magpaka-adso aw magpa-check up ug di gusto ma-adso, di magpa-check up. Mabugus man tagdi gazid. Halangan man. So guys, mo to sa may merkado karejut. Kaya tang lugangan ring atang kari dia. O palit tayo itong pabuto. Pabuto na rin mga jatot. Bira-bira ko na dyan ka. Si Ilia guys, arara na rin sila sabay. Tapos kuyas. Kaya na ipapalit si Kim Kim. So mag-jacket ko guys kay delikado. Pastilan. Pasagat ng panuhot na rin kagwang. So we are going to the market. Public market. So kujugi minin so guys, kay mamalitag madijig radtos merkado para napod tayo panghanda unza. Hello, mapadatang mga chikiting, watay handa sa tang bahay. Guys no, sumado na lang. Katama po na ring madijig. So bani minin so guys. Ano is market guys. Dito na mi sa market. Alright. So here we go. In the Ate Beng's store. Hi. Punta na. Ha? Asin soda. Ako ba may party ba? Ang dali wait sugar na kagawang eh. Video lagi kita kuno. Ha? Dara dah. Lakini is here. Kapawa pala. Okay, so tabangan ko papagabre mangumpra guys. Lakimi chicken, isa ka dozen. 1 dozen of chicken. Ano ka na? Pasok diha pa dir. Dosi no. Dosi. Apili pa dog beef 1 dozen. This one. Kare guys, lakimi labuyo. Kamukan tag labuyo unam kabuok. Kanton. Magapil po ta. Kanton. Extra hot. Mo ba ni? Hang. Ay, mo ni no, kanton. Unong rada na pa. Unong ka kana. Ja, panipad og kalamansi pud unong. Alright. Kana kalamansi unong. Si Papa Gabriel may mga umpra guys. Kaya kumitig. Tuan. Og sa pabring uban na ni. Energin. Dara. Kuhit. Bitara na na. Magkana ra. Magkana. Kailan na. Bitang na to. Rich Choco. Magkana pilipod. Rich Choco 1 dozen. Ay guys, kamahalin man dito sa bahay. Nilupat. Ha? Kopi ko blanca? Sa bilang blanca dan sa ati dera. Milo. Kare gab masud na dana 1 dozen. Choco rin no. Rich Choco 1 dozen.
Diyan pa pa. Photo ka hindi. Ah. Na magkakuglain. Kasi di maganda ko sa Pink. Pink lava. Panilisti pa. Listing lime. Oh, tara. Ng apple. Listing apple, 1/2. Okay. Energen choco na. Keratin gold. Keratin gold. Where's the keratin gold? Why keratin gold? Yan. Hot and spicy. Century. Century tuna. Sandri pa. Wala naman kabuok. Okay. Tulo ka buok. Sardinas nga isi-open. Na. So guys, pag mga listahan niya. Ano na kadutaw? Katurong. Itong... kana, tuluha. Kana. Butang na na. Na. Apilig di kulor pa isa. Toy gamay dia. Kana. Okay. Piat pa kaadyo. 5 ra. 1/2. Busy paglinya guys. Busy pa si Beng. Harap tawa apa? Na. Pila pa guys, pila. Kabisi ka zo. Pila. Oh, pila ta na kay ron ita pang lapuson. Kapoy nagkakauban niya. Kanina ba ron na naman yung tutot? Larga na ko na dikit. Larga na? Puno nagbarko? Pila pa man guys, oy. Pancho. Nah, karela. Iharap to ko sa. Kapoy, sobrang sudo dapat. Sa soft drinks pat ka kuan. Soft drinks o karing duha ka basket. Busy pa man guys kaadyo. Super busy pa man ang tindahan ni Tibeng. Asa? Hidden cheese para sa atong lutuon. Okay, guys. Tapi lagi karya mantika, iusara siya. Duha un. Uling mo na lang, bilabog. Bye. 336 din. Ato na ipan ko Taon ko na rin cashier. Nga gwapa. Nag-abot, nagad din taon. Istilan. Gani haragad din taon. Awa. Busy sila. Busy sila. Kumbati Tibing! Ipadoon na inday. A few moments later. Kahit tagpanakat para sa atong karne. Wala man. Tig 50 sa. Apple redam. Grabing mahalag. Buyas. Nagkapit-tapit na guys ya. Watermelon. Okay, orange. Apple palit ang orange. Tag-jis pa rin mong apple? Wakay tag-jis na ni? So guys, ako manamig pamalit sa papagabi. So yarn, padong namin muli guys. Ako managad sa din itong pamalit. Ano yung murasan nga? Taon na. Yes. Super busy. Muli na meron guys. Kanang manamig pangumpra. Kakits tas balay. Palit ang pagsagol sa itong spaghetti. Yeah, guys. A few moments later.
Abot na may daris bahay guys. Yan na mga mong kinompra. Yeah. Ang ginagmay inza. Di may pa kuhan nga karne diya. So tiil ang mga guys. Mudagan. Tiil piling papagabril kay masukunod kasing mudagan. So magsabaw mi guys. Yeah. Sabaw taro makahigop tag sabaw guys. Og ning palit ko ta dari katong gamay nga pansiton. Tara guys. Kinsa? Alright. Alright, tara sabonon. Sabaw mig madito guys. Para makahigop ta og sabaw. Og sa atong kare atong isagol. Ang sabaw. Tara gipapalit ni Kim Kim de ah. Mo na janggi tugon gani ha guys, nga to may merkado. Papalit ko no sa nga na suga-suga. Kasi pasiga aday la. Sige ala. Okay, dan na guys, nagkislap-kislap nagduang Kim Kim na. Wow. Na magguba na yung magdagat. Okay. Naga sa malitag madidot para pa nagbu na to. Bagong tuig. Ini nagkiratin rin na nabutang. Ano pa ni? Kung di kay mangga guys, simpalit ka dyan may tudot rin mangga nga ka ng hilaw. Kaya mga ring hilaw. Kaya pa, was mga kaubo-ubuhan. Ha? Ano ba Isa man. Paran? Iya. Okay. Mga na. Palit may sliced bread guys, diya. Isa ka. Sara ka sliced bread. Dara ba? Huwag, ning dugang may apple. Dugang may apple guys, orange. Apple and orange. Ang dugang guys. Okay. Puno na katang fruits. Nanaragod guys, bahala kung di makumpleto ng 13 fruits. Para gapong makumpleto na. Okay. Kung di mo lihok, kuha gapon. Okay, so. Yan. Sumazo na naman guys. Kumpra ta ginagmay. Nga salusaluhan unjang gabi eh. Kung di lagi mahinanag ko katuog. Kaya guys, magsabaw si Father. Butangan na tong Chinese pichay. Mikadjo. So guys, muna yung mga kinumpra karon. Muna yung magipang kumpra ni Papa Gabriel guys. Ano na pang arrange. Come on. Ay, bagong naong. Sorry guys. Okay. Kumaarin sa ako ka na dito. Pero tayo mani. Lagi na po buwin. Ay, naku po. It's you. Kaya tayo oil guys. Ito nga ugalon. Kaya tayo oil. Guys, itong liliyo na ganyan mga sugod din eh. Ito pang bungkasan. Choco, mga manay palitan nun dani guys. Pangitaan nun. Tindira. So guys, mga arrange ako dari karejot. Para mapatarawan ng mga manakog arrange dari. Kaya maniod to taron ni naghuman. So guys, mga na nag-arrange guys. Agatong ginagmay nga panginabuhian. So di na. Magkara itong mga laki mi. Ang mga kanton di na masadari sa atong sudanan. Kaya na may design naghang brown sugar. So dala guys. So ang gidaghan ag mga noodles kay may pangitaan ng dari. Noodles, Milo. So halos ang gidaghan guys. Kay abli na to masig balik-balik og merkado kay ngano mahal ang gasolina, pastila nagatangginan siya tuwas gasolina ugdang. Okay. So to guys, impalit po ko mga soft drinks. Magipanagdad to. Magipanagdad sa rep, guban. Kaya sa kay mangita dani unsa. So manguan sa ko ring oil guys. Mang repack sa ko daring oil kay mo ni pangitaan man po dari oil mag-repack tag 5 mag-repack tag tengag lapad. So mo ni sa isa ka lapad dari guys mga tag dari 50 no. So mo na siya tang na siya ron mangin nabuhi ta mangin nabuhi kaya ron natay kita guys. So di sa lupin
A few moments later. Nganta ninyo guys, niuto ta. Kaya mga sinabaw nga baboy. Ato ko yung ilang juice. Di, pwede mag-juice, mag-itag rice. Oh, kaya guys, tayo sabaw. Wala ba yung duwaan pira-pira yan? Wow, lami ang sabaw guys. Lami ka, Joe. Nganta ninyo. Niuto ta, niuto. Ito guys, Happy New Year. Advance. Last day of 2022 karon guys. Karong adlaw. Unsang gabi managbo na tas 2023. Be positive always guys. Year 2023. Nganta ninyo. Cabbage. Kanday, go play. Kami na day. Go sabaw. May hangad to? Diyan saan man guys, gipalihian naman tag-utang sa mga kuan. Gipalihian na tanilag pautang pastilan. Di may gipautang nga karne, aning utang mi guys. Nga guys, mga ginagmay para unda. May sliced bread, mga fruits. Maso na naman na guys, itong salu-saluhan. Bawal siguro, bawal man. Ikuan. Siguro ubay. Bay? Suwa po ito eh. Motoron. Kanin na may guys. Bossing suko. Bawal na yung tabot ko ma. Bawal na pabot. Basta bawal po. Basta bawal po sound. Bawal po. Nang gaya baligya na ng babuto, ilakuan. Asa? Kaso ba ito? Tiger naman. Tiger. Mga triangle naman ito. Flying tiger? Flying tiger ko na guys. Ay, pabaw. Pero kayo man yung baboy. Naluwi din sa kay guys. Kaya nga ni paglas na nay. Kaya, baboy. Ayuma. Saan naman eh. Bukarang mo sa tubig. Parang kasi din paitan ng nairayuma guys. Naghagbawal. Buwan. Tangang ka di kumkaan batong di. Basta na yung mga liso-liso. Bawa dahil basta na yung mga liso-liso. Pakod, pakod. Saan Kim? Wala guys, mintras. Pwede pa mukha ang mga liso-liso. Kaon na ta kayo yung maubot ang panahon di na pwede. Oh, mo naging Yaw. masugan na guys, kanang init. Taga mga nilabhan na naman na hay-hay. Ano mo na? So, day kagsukoy day. Kita na kagsukoy. Na, matubangan do ka buok sukoy. Ay, sabot sukoy. So, kikin butsukoy. Niyog mo padalan do guys. Og sabaw. Ria, naghanakadog Chinese pichay. Ano day? Hindi na pwede. Basta di mo itog rice. Yes, no? Bawal ag drinks. Basta di mo itog rice. Natit kay. Budget kaya ito ng tama ng gabi eh.